there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. May galamay buntag ninyong tanan, kumusta man mo din ha? Kumusta? Adlaw kita karon mga kaigsunan nga Huwebes, 3 ning bulan sa Disyembre 2020. Doon na matapos ang tuig na to nining kasamtangan 2020. Paspas ang irog sa mga adlaw mga kaigsunan, no? Doon na yung mga naguna-una karon kung unsay ilang mga New Year's resolution. Okay? Siyempre karong tuiga may gala daghang kaingong malas man tuiga da. Daghang mga ino na to may galang kumunhak kaming hasmag nga rin na to karong tuiga. Wa may malas na tuig siguro. Kana siyang nagakahitabo na to. May tabo gyud na ngano tungod kay nagakahitabo na kaniadto to. Igo ram ni may gala mi balik no. Mi balik siya ang mga nagakahitabo na to gawas lamang ni may galang COVID kay wa pa man ni sukad nga nahitabo sa kasaysayan, no? Doon na to yung mga SARS, doon ay katong nagawas ng mga COV nga gitawag nila, di ba? Pero karon na ikala mura og combination of both sa SARS ug COV. Kay karon may gila tawag ani SARS-CoV-2 o si combination. Kini wa ni siya kaniadtong panahon mga igala sa kasaysayan sa tibuok kalibutan lahi nga matang sa mga balatian. Pero karon may naabta na to kay katong mga nakalabayn mga pila ka mga milenyo na ang milabay wa pa man tani adto ka panahonan ni atan ining bag-ong kasamtangang panahon na to mga igala mo ni naabsan po na to na tagpila ka tuig ang milabay dunay mga gaingon 50 ka tuig ang milabay do na kuno na napoy gaingon nga 200 ka tuig ang milabay na anaw kuno na whatever wa ta kaapas ngadto igo lang man ta may galaga lantaw sa kasaysayan pero karon mo gyud inaapsan na to kining problema karon nga pandemya labot sa ino na to may gala mga suliran nga gisinati sa atong mga kaigsunan biktima sa mga bagyo, no? Ang atong nasod igunonon man gini siya sa bagyo. Okay? Considering sa atong may galang location nga located ta doon may gala sa kanadang sugdananan sa bagyo kung imong tan-aw ang una mag-develop low pressure pagkauman na may gala kanang low pressure sagad diri sa silong magsugod, no? Kay kung dito siya magsugod sa ibabaw o tunga-tunga nga bahin may tendency siya may gala nga naara sa gawas sa atong Philippine Area of Responsibility yung ginatawag may galas pag-asang PAR. Okay? Sagad yun, diri magsugod may galas sa almost 0 degrees, pinakasilong. Dayon, ang iyang direksyon mga higala, pag mag-aktibo siya, ang iyang direksyon pataas-pataas. Busa, kung magsugod siya dito si babaw nga bahin, no? Sa direksyon formada sa atong mapa, di na siya may gala ang low pressure, di na katamak ang gani sa kayutaan. So, ang strategic location may gala sa Pilipinas misgutan nato ning nganing batang sa kining daot sa panahon kumbaga strategically located kita nga maigo gyud sagad og bagyo. That is why mismo may gala ang buhatan sa pag-asa doon na sila may galay mga pangalan, no? Nga nakadesinyo na daan sa mga bagyo mga igalang magakahitabo sud sa atong nasud. Doon na sila yung mga pangalan banang patingala ta nga pagsulod sa low pressure area niya magaktibo mahimong tropical depression dahil mahimo na siya may galang hingpit nga bagyo sibo sa gikusgon may galas hangin nga dala niya na doon ay pangalan daan sila di ba? Doon kayo nanigihapon na ana siya nagakahitabo na to manlamang ang kalahian karon kay mo bulog naman gyud kaayo may gala ang hangin parihara na gyapon sa una pero ang lahi karon tungod kay ang tubig mo'y grabe mga kaigsunan, di ba? Yan. Alright, sige.
live mga higala gyapon kita dining orasa sa KBSI Facebook page, no? Pwede mo mapaabot sa inyo mga mensahe din na sa comment section. May mo pod bang mapadagat sa inyo may higala mga komento o uban pang mga concern ninyo sa Rapido Text Hotline mga higala sa 0922-242-4802. Yan. Sa pikas nga bahin ato ning isgutan nato ni may gala mao naman gyud sugod na ang isgutanan may gala sa politika, no? Busa do na nay mga strengthening pagpalig-on na ng mga political party. Gani karong panahon na di pa ninyo dugay may gala na dungog, no? Ang balita nga ang mismong ruling political party karon diri may gala sa atong nasud sa Pilipinas, PDP Laban, nga naa din ha may gala mo national chairman si Presidente Duterte, unya naa may galay presidente bag-ulang butang si Manny Pacquiao, executive vice president ang isang galingkod may galang speaker of the house, no? Ug daghan pa. And kini makita na nimo may gala naa na din na karon sugod na ang mga kalihukan, oh, sa politika mga kaigsunan alang sa nagsingabot o taliabot nga 2022 national ug local elections. Yan, ato ni hisgutan mga kaigsunan ha. Taga natong pagtagad samtang hisgutan po nato kaning mga ubang mga text messages kay doon na tayo mga inang gibasa nga mga text messages. Magsige sila paningil na may galalaging des Davao del Norte unsay mahitabo kuno ni aning dagan sa Davao del Norte mabitaw di padugay taud-taud pod ga ulo iskut pod mini Rapido Istong bahin may gala sa mga politika diri may gala sa Tibok Real 11 kay dunay mapalad ang mga uban karon nga mga nanaglingkod no? Kay uban nga mga nanaglingkod mga higala sa Tibok Real 11 swerte katong way kontra. Swerte katong huyang o hinay ang inuntang kontra, no? Kay politika nga na magina namang yung kontra masugot kag sa dili. Na maswerte ra tong wala lagi may galay kontra kay wala kay laban sa ulo, na? Pag dunay kontra laban man gud sa ulo. Bisan patuod mga higala minumdo mo sa una presidente Aiste mayor pa si President Digong, no? Nga kalabanan siya may gala ni Marceliones. Mga panyagapon siya bisan patuod may gala si Marceliones kada itong panahon ingon pa nila mas maay man ang kuya ra batog plataporma di gobyerno pod. Di ba? Pero bisan kung sa how small sa pananaw sa mga tao ang usa may gala ka kandidato, but dili may gala nimo maingon ana ngano kay si Presidente Duterte na itong panahon mayor pa iya gitawag siya may galang worthy opponent niya, di ba? So word nga worthy kumbaga dili nimo pwede pong basta-bastahon motong kung may numduman pa nimo kaniya to mga panyagyapon sa Presidente Duterte sa pagkamayor may gala diyan iparangan siya ni Marcelino Marceliones ngadtong kapanahonan man lamang gikapoy na si Marcelino may gala sa pagdagan kay amot og ang tawag nila ato may graduate na daw na may graduation sa pagdagan wala man siguro. Sige siyang dinagan halos kada eleksyon budagan di siya kay nalagi siya mga plano may gala syudad, magkakuha ko boto man lamang dili may gala gyud sufficiente nga boto nga magapapildi po sa iyang kontra. Okay? Na mabitaw may galang sa ingani nga mga hisgutanan dili nimo ibasta-bastahon. Por iso sa large scale na ang ginalantaw sa pagkakaroon mga higala tungod kay ang kaugmaon sa atong nasod mo ay nakataya ng now kung lokal ang isgutan
labi na sa mga tigpangutan-anan dire may gala nato ay magsigil at paningil anang sa bagay ang ayan man pud maningil yon. Magsigil paningil may gala na ng tulay unsa na kunoy nahitabo dihang napita may gala sa tagom. Pero abi ninyo kung tutuusin yon ang tanang mga proyekto may gala kung para sa tao lang tao ni para sa tao ilabi na kanang dinha sa tagom bisan pa man tuo dili may gala wa taga ingon dili siya unnecessary wa taga ingon nga unnecessary forever. We do not know kung alibawa kaning tulay sa Samal makunik na ganina do na balita may galang bagong ipaabot nga na ninyo di ba sa newscast gagi pasalig na may gala ni DPWH Secretary Villar, no? Nga magsugod na may gala sa unang bulan sunod tuig. Karon sunod tuig naman 2021. Magsugod na may gala ang construction. Di nahalapita may gala ining tulay nga magkunik sa Davao ngadto sa Isla Samal to Davao. Okay? Unya in parallel with project pud unya may gala ni anang Philippine National Rail na to, ang Mindanao Rail, no? Kaning train may galang magdagan suta. Duha man guni ka klase pag may untag train, uwa ta maka kuan kayo. Force train lang taw nato niya ni. Ang train nga magdagan sa yuta may gala di makina. Ang train nga magdagan sa ibabaw di kuryente. Parehagod anang sa Manila, kita ninyo na. Kita man ta sa kuwata ngadto kay sa television, sa social media, di ba? Kita man ta ana. Ang kanana sa ibabaw gaagi, naagihapon siya dalan, mura siya highway sa ibabaw, may naagihapon siya base nga tulay ni mong yapon tan-awon siya. Murag overpass ba? Pero ang gaagi nga to may gala dili truck, dili masakyanan nga diligid. Kanang ato ang normal. Ang gaagi dito, iya lang gina may gala sa kanang naang train. Pero siya kurente ang kapadagan. Okay? Kanang nga diya sa silong sa yuta, pero dili siya mo agis yuta. Nasi kaugalingon nila niya may galang dalan kanang release nga gitawag. Okay? Di na magsubay-subay ng iyang ligid may galang ay do na to bearing man siguro ni kunsan no? Di na magsubay-subay ng iyang ligid nga bearing na may galang release. Mao na siya ang katong sa Philippine National Railway. Na dire Mindanao Rail nga to ang gitawag na rin. So, pag once mag-operate o mahuman na siya, no? Pananglitan kay kini may gala kabahin man ni muna atong ginaingon nga kabahin is programa sa ato ang gobyerno sa Build program sa atong gobyerno maghimo may galang matulay, karsada ug uban pa, no? Plus the special project o program nga maghimo may galag magbutang og mga gitawag natong transportasyon nga wa diri kanato sukan Manila, Luzon area lang may gala nakatagamtam niya ni kanang iya sa PNR, Philippine National Rail. Okay? Train na siya sa laktod nga pagkaistorya. Now, diri sa ato kung halimbawa mag trabaho na mahuman magdaghan maging tao nato nga re. Di ba? Considering nga kini may gilang kanang tulay na to dre, gisumpay sa Davao del Norte, di ba? Ang Isla Samal may gilang part of Davao del Norte. Di ba? Inya ang kaning train malukad po dito may gilang sa Tagum. Di ta kay bao kung ang bulog may gala sa kanang naang sakyanan nga tungad to, manginahanglan kanang tulay di na may gilang gihimo. Ni gipahimo ni Congressman Pantaleon Alvarez nga questionable lang kay nganong wa mahuman. May posibilidad may lang humano na sa ato ang panggobyerno pero dili nga ang proyekto ako gaingon ko may posibilidad. Kung siya may gila importante gikaayo pag-abot na niya sa panahon in preparation pwede ko na gihapon siguro tabangan sa gobyerno but that this is a really ang punto may gila gikan sumpay
niya ng pundo nga insert ni Congressman Pantaleon Alvarez. May posibilidad paghihapon. Ako may galang paglantaw, no? Pero kung dili mahitabo ang posibilidad, ang paglantaw, monumento gina sa korupsyon. Kanang din ha. Muna kung siging kapangutan alam may galang rin, ang usay mahitabo niya na nga tulay, as far as ang karong panahon na, no? Kanang nasampit nga tulay mga kaigsunan na to. Ginalantaw na to siya as usa ka matang may gila sa monumento. No? Nga pag moingon ka may gila, may naabay nagakita mong milagro diri sa Davao del Norte. Ang atong tubag nga rin, may posibilidad. Mabitong ang kanunay na itong hagit, every time doon ay mag-text nga rin na to, ginahagit na to may gila ang ombudsman. Di ba? Kaya ang ombudsman may gala dili sa ilang mandato nga pinakabag-o, no? Ang ilang mandato may gala dili na kinahanglan nga magpaila ka, maghimo ka complaint i-inform nimo, di na kinahanglan nga magpaila ka eh. Okay? Mo investigar sila. Pwede pod nga sa moto proprio sila mag-investigar may gala kay dili man ni kuan man na siya public knowledge, okay lang may gala kung ang mga issue inuntang wa na hibaluan sa tao and therefore di po sila kayo makahibalo. So dependent ang may tabo nila unya na sa complaint, no? Pero public knowledge no hindi na napita mo nang challenge ta kay kung wala man nga higalay milagro din ha so bigit kung walay milagro. Pero kung doon ay milagro, ay ato may ilang hagit nga rin. Kung pasagdaan lang na siya nga na, why may prosecute? Ang may tabo, samtang ga-cleanse na may gala, ang atong gobyerno na migamot karon, no? Galipyohon ni mga korupsyon, atong i-challenge. Ang mga concerned government office like ombudsman, o ban pang may investigating ino na to may ilang agency, labi na nga ga-create may gal si Presidente Duterte, no? Karong panahon na og task force para mag-imbestigar ni aning mga korupsyon nga nagakahitabo. Ilabi na may gala nga gitumbok mismo na as DPWH. Ang sagad ginaingon nila sa DPWH nga naa sa mga rehiyon, mga regional offices. See? Ngano? Tungod kay ang mga regional offices, may gala sila nakahibalo, mga regional directors, kabalo na siya. Mabitaw ginapangutana na to, kanang diha may gala sa Tagum, nga gihimong flyover. Gipangutana na to ang regional office na to nga rin. Unsa pag din na siyang proyekto kana? Kana siyang proyekto din ha, iya ni Congressman Pantaleon Alvarez. Naabagyoy pondo para sa iyang kahumanan. Okay? Kaya kung naipundo para sa iyang kahumanan, why problema? O siguro, ang ato may lang ikaingon, natapos na po na. Kaya ang expected date of completion na, naagbay lang nilabay, almost 3 years na. Ang expected date of completion na. But, tanawa ng itsura din ha. Diba? Mao na ato ang ikaingon mga kaigsunan na to, nga kanang nasampit din na nga proyekto mahimo ginang monumento mahigala og korupsyon. Wala na kita mo guys ko tamilag politika sa pagkakaroon, di ba? Gani mahigala sa kinini ang sumbanan nila udi ko na sayo gikan sa pag-file sa certificate of candidacy o tama ba ko? Ang doon na ito'y gitawag election ban. Di ba? Bawal na may gala maghimo og mga project nga bagong project pero kana may gala pwedeng i-continue kay project na maladaan. But the question is that kana bagay project na may gala sa atong gobyerno. I mean, di ba? Billions of billions ang kantidad mga kaigsunan natong project. Niagi ba na sa isaktong process? Kaya kung niagi na sa insaktong process,
wala tay duda may gila nga mahuman gyud na. Now, kung pananglitan mahuman after may gala ni Congressman Pantaleon Alvarez ug unsa may mahimong dangatan may gala sa iyahang political career, karong taliabot may galang eleksyon. Sa ato nang ikaingon, magpabilin siya may galang monumento. Now, may naabay posibilidad may galang ato ang gobyerno mutapos niya na. Muna akong giingon may gala, may posibilidad. Di ba? Nga kasulti ko may posibilidad. With niini may galang project, kung tapuson sa gobyerno na to, siguro, importante, una, nga kinsa ng responsable ni Ani Maygala, managot. Di ba? Kung kinsa yung mga responsable, manubag ang mga responsable niya. Na dili kay pasimple lang mga kaigsunan, nga biyaan na. Unya, sumpayan sa itong gobyerno, pananglitan, uy, murag dili na maayo. Di ba? Yan. Sige, text lang mo ha. Sa atong rapido text at line mga kaigalaan 0922-242-4802. Before ta mga inabuhi general, kisa ganito nakaung-ung din ha. Biyato sa tagan og may pagpalantaw ni Ma'am Victoria Barsovia. Morning sa Lindon, mo-greet ko sa akong bana. Nagtrabaho ka sa diko 5 o mo-greet po sa akong mga anak sila Cherry, Grace, si Efren, Jocelyn, si Ralph, Vincent, watching from Tadico. May buntag ninyo din na, salamat sa paglantaw. May paglantaw po kang Sir Peter Molina. Pwede ma-discuss ni mo, sir, about sa Senate hearing regarding sa Makabayan Block against sa ex-rebels nga nag-testify na for the government tax. Sige lang, ato nang lakwit-lakwitan. Okay naman ninoon to. Ato pa tong 2 weeks ago, no, last month, nag-hearing ang Senado Labot, sila kairi, uban niya mga kadres nga makawanan. Naana sa dayong pagkahugno sila Doon na po napatay may gila dito dapit sa may South Cotabato. Napatay nila may gila tong utok sa bombing ko naman to. Unya, ay doon na to kay sila ba affiliated with sa terrorist ng grupo o sa mga ining mga rebelling NPA. Bago lang po si Mayor Inday Sara kagahapon yata to nag-receive siya may gala sa 5 ka mga surrenderies no, dala nila mga high-powered firearms kaya gikapoy na daw kuno sila sa bukid ang nakapakapoy sobra kagutom. Wala naging suporta kay sila sa bukid mo nang inay-inay na sila may galang panganaw mo bitaw unya padayon tanan na kay gahapon the other day gay mo kung kamong na sa bukid panganaw na lang mo ay mo patuuan ang inyong commander Juma season kisa pa nang ubang dagko ninyong leader hayahay na sila kamong gigutom din ha. Di ba? Panganaw lang mo dahil gobyernong andam mo agakay nga na ninyo o balik ka mas makuslan ng mga favor. Alright, balikan din may gala sa atong pag-iuban-uban. Welcome back. Higala kong yapon inyong alagad sa kanginan. Lindon katulong, kuyog-kuyog ta ha. Sa paginapos may gala taman alas 9 antak na sa buntag. Ayat ang mga ito may gala sa pagpadayon sa atong mga gihisgutan nga rin. No? Ipahibalo sa nato ninyo may gala nga kaluoy Ginoo. Pawala na yun siguro ng COVID. Basin sa ato ba? Pawala na ng COVID kaya nga no, ang kinatibok ang nakulate, meaning na tipo, nakuliktang datos may gala sa tibok Pilipinas sa Department of Health National mga igala. Di na mo lampas yung tag-iskalibo. No? Nagabari lang siya by hundreds pero di nakaabot may gala, di na mo lampas sa iskalibo. Di na mo lampas tag 2,000. In the past mga buwan no gani sa nakalabayang last month lang first week man siguro to second week lang kaabot o nibalik siya 2,000 plus pero kanunay na may gala sa 1,000 inagadikit sa 1,100 1,300 200 400 ana mudaw na pod sinyalis na siguro ni may gala pagkanaog sa ginatawag na itong mga nagpositibo bisan ganit rin sa itong nagpens Davao
inyo nabati ka ganina may ang report ang Davao City imbis nga nakaabot na itong may tag-as nga mga record sa mga nagpositibo o kaso sa nagpositibo mga higala. Pero kagahapon lang cut off alas 5 ang takda sa hapon. 45 ra kabuok may higala ang nagpositibo after sa swab test, no? Nga gihimo may higala sa Mukabat gatos 500. Gamay-gamay ra man hinoon pero kung imong 400 plus. Kung imong tan-awon may higala nag-lower down by 4%. In fact, 61 kabuk ang kinatibok ang total sa 4,000 plus. 400 plus, no? Nga mga swab test mga kaigalaan sa upat ka mga swab testing inonatong centers sa tibok Rion 11. Now, nag-report ang upat ka mga swab testing centers Megla na nakaswab sila all in all og 400 plus. Kagalangkob siya Megla sa 7% lang ang mga kaso sa mga nagpositibo. So kung imong tanaw ni ana, nag-lower down. Mas effective tuod may gala ning gihimo sa ato ang syudad. Sa bagay mao magini may galay matuod nga inuntang hitabo, no? Nga natong panahon may galang gikan ta sa lockdown. Dong enhanced community lockdown na ito, gipakaon ng tas gobyerno, nagaantag mga konsumo hangtod nga niabot sa punto nga naghatag may galang ayuda cash assistance na gikan may gala sa ato gyapong gobyerno katong gitawag nga SAP-SAP yan napay uban nga mga termino nga ilang gigamit alang ato sa mga employed sector. Di ba? Ni ubos na nga ato amig lang kinini ang kaso ato kay nag-implementar ta mga higala sa FMPAS, di ba? Pag-implementar nato sa FMPAS, ang kaso nato mga higala, ingnan mo nga di magsakit ang ato ang mata magtanaw dugan kung mulampas siyang napulo. Sa Davao City. Wa man gyud sa tinuod lang bisan pa may butod diri sa ato may higala ang kining kaso sa COVID. Umandag itong sabong diya sa may Matina Galera. Pero ang iyang pag-spread mga higala pagkanat niya napugnan labi na nga pagkatong lockdown ta after lockdown may higala nilugat-lugat tagamay hangtod patuman tag food and medicine pass nga 50% sa atong population mga higala ang mugawas sa matag adlaw alternate, no? Di ba? Minus man yun. Kadto nang ni lower down ta nagpaduluntas GCQ sama karon, no? Nya hangtod ni abot sa punto nag-modified nagpabilin pang FMPAS ato pero daw sa waay na ang FMPAS, di ba? Nagawas ng mga tao daghan na kay murag new normal. Ana. Pero nagpabilin may gala ang control sa atong gobyerno sa isgutanan. Niani may gala mga tapok-tapok kanang inom-inom. Kay may ban pa tayo. Apil na din na may gala ang curfew kung may nomdom ba ta. Minimal, no? Ang ginatawag na itong kaso sa mga nagpositibo at that time. And kita nagtuo may gala nga natong panahon na panulong na kita sa pagkawagting na, no? Sa mga kaso kay hugot ang ato ang may galang mga measures nga ginahimo ato kag airport grabe di ka kalusot may gala kung pananglitan pag-abot nimo testing positive ka kay i-require kag swab testing pagikan kag Manila kinahanglan kag swab testing pag-abot result nga negative ka kinahanglan nga imong negative imong swab test result ikuha nimo 24 to 72 hours. Gikan sa imong pagkuha dapat makasakay ka padulong dire. Kung wa ka, iswab test ka dire pagabot sa. Meaning ingana siya may kahugot. Mga checkpoints sa entry points na to syudad. The same. So, kung magka na-control yun na to. So, paglugak-lugak na karon. Ibuhian ng gabi
agay ka. Mao na ni dagatan. Na nibalik ta, see? Nagbalik ta if impasse. Paminawa ninyo, di ba? Ingon ko, pareha may galato nakalabay. Pag lift, gibuhian na ang curfew, gibuhian na ang liquor ban. Ang akong ingon, tira ang matibay. 1 week after, wala pa. Second week after, murag na anay dugang. Third week after, nagdugang-dugang na. Hangtod din lampas, parte ng pagsaka. Di ba? And alarma ang ato may ilang gobyerno. So, implementar na puntang revert back ta sa kinini ang GCQ. Balik may gila ang bagong sistema unta QR code. Pero sa atong pag-analisar may gila nga ang QR code, dili siya sulbad sa pagkuyanap kung walay laing means may ilang buhaton na makontrol gyapon ang paggawasan sa tao. Di ba? Wala man mag-hisgot yun ato labot sa if impasse. Gahisgot ang if impasse may gila atong i-analisa. Na kung pugga na to ang pagkuyanap, dili QR code ang sulban. Kung ang basis, ang pagdaghan sa tao, niya pugga na to ang pagkuyanap, QR code is not the solution. Ang solution, balik ta dito sa if impasse or mag-hard lockdown ta. Pero bugat na itong hard lockdown. We suggest may gani balik ang if impasse. Kalau is Ginoo ba ya? Tanawag karon. Mga duha pa ka semana. Di ba? Nagakubos na mga higala ang kaso sa mga nagpositibo. So, in a week or more time, ay posibilidad may gala mag-lower down na siya. Of course, sa pagpatuman po sa uban pa mga measures, no? Naghihimo may gala sa ato ang mga nagkadayang LGUs. Dili lang diri sa Dakbays Davao, lakip na sa mga kaprobinsyahan atong silinganan nga rin. No? Mga measures nilang gihimo. Iingan na lang siya may gila may tabo. Na ang puntos na to, nga itong giingon, kaya national mga igala nga DOH, cut off kagapon, mitala lang sila Bagong kaso sa mga nagpositibo, 1,438 ra. Di ba? Ay nag-abot tag 6,000, 7,000 No? Niya nagakubos, ni maintain siya may gila 3,000 hangtod karon. Pila na kapitbuan na ni siya may gilang sige na kog monitor, wa nakaabot si 3,000, nakaabot kino 2,000. Niya nagababa. Atong paglantaw kung sundon lang yun nato may gila ang mga protocols, no? Health protocols nga giingon sa to ang gobyerno. Makontain siguro nato ni. Makontain siguro nato ni ayak pa man may gila. Not zero containment yun mapakgang siya inay mga kaigsunan na to before pa man siguro maabot ang kinini may gila mga bakuna nga gikinanglan na to. Kay karon doon na yung mga clinical trial. In fact, ang Pilipinas, ubi ko na sa iyo, mo man ni gawas ng mga balita may gala nga kita ni uyunta nga ang atong nasud usa sa mga gining padulngan may gala alang sa mga testing sila bakuna, clinical trial. Okay? Para may gala sa bakuna aning COVID. Diha may gala sa bakuna ug sa mga gina-develop pa karong mga panahon na gina-estudyuhan nga tambal niini may galang COVID. Melatonin ang pinaka mas bugat na ingrediente ang itabang mga higala nga makaayo. That is as far as ang ilang clinical study, no? Nini may galang tambal. Musa gani tungod ni ini mga kaigsuonan na to. Timing pod nga nang gawas may gala kani siyang kung gina-introduce ninyong produkto kanyo sleep pasil mga kaigsuonan. Okay? Kaya ko kay tabang na to ni wa pa man natuod na din niabot na to napa sa clinical trial. Pero kani may galang atong ginaingon nga sleep pasil dili ni siya wa ta gingon diri samtang do na siya content, no, sa melatonin tambal ni siya sa ingon ana. Kato lang ilang gistudyuhan.
Batang ato lang ipaniguro din ni Miguel nga kini siya ato ang produkto doon ni melatonin content. Okay? Kani sleep acid. Ayan. Ang pinaka-epekto ni ani mga kaigsunan na to, kaya iyang content ingredients niya ni naa siya may gilay melatonin, na chamomile o valerian root. Maka-improve kini siya ni may gilas kalidad sa imong tulog. Okay? Nga normal na nimong tulog, dili ka tong pinuga. Inom ka nila para makatulog, di ba? Hindi ba makatulog? Inom ko guan, inom ko pangpatulog usa, di ba? Na may uban din ang mga sleeping tablets. Ang uban, mo inom og mga makahubog para daw kuno makatulog ug unsa-unsa pa. Dili siya may gala tabangan ang imuhang lawas. Tabangan ka nga patulugon ka. That is why kung inom ka ni may naa may gala restrictions. Dili ka dapat mo drive kung mag-inom ka ni. Okay? Dili po ka mag-operate og mga heavy equipments. Okay? Tungod kay patulugon gyud kay ni. Ang imuhang kuwang sa ikatulugon nimo, ikumpleto niya may nga smooth ang imuhang pagikatulog. Okay? Now, unsa may trabaho anang melatonin? Yan, nindot ni siya. Ato di ka may hasatagag pagtagada para may napod mo ideya. Ang melatonin may gala base sa research. Ikaw tao, ang melatonin makuha gikan pod may gala na sa mga hayop, manana. Tao, nag-excrete ang ato ang may galang lawas atong utok og melatonin. Sa panahon may galang matulog ka. Okay? Now, base sa research sa mga eksperto, nga ato pon may galang na research, matud nila nga ang imong melatonin sa lawas pag natulog ka, mag-excrete ang imong utok. Ang problema portirang gamaya. Okay? Gamay lang ang nag-excrete. Labi na kung ikaw may gala super hago. Okay? Labi na super hago ka. Ang man sa dili hago, nagi dili kay katulog. Now, ang pag-excrete, pagpagawas ba sa imong melatonin may gala uwang. Kaning trabaho sa melatonin di ay punan siya kumbaga magkumplito sa melatonin nga gidaganon magawas sa imong lawas aron may gala patulugon kag tarong. Okay. Now usay epekto may gala ining kasamtangang panahon nato sa pandemya nga ang melatonin usa sa mga gigamit nila para ang mga tao no ingon sa research para ang mga tao mga igala nga matakbuyan ining balatianan ni sa di pa matakbuyan kumplito sila may gala sa ilang maayong paghikatuog so that kung maayong paghikatuog maayo ang imong immune system boosted ka bantog ra ang doktor kay ingon katuog yung kang saktong oras 8 ka oras matag adlaw kung requirement 8 hours a day no kung magminos magka-weak ang imong immune system. O say mahitabo, pag mag-weak ang imong immune system, magdalit ka, takbuyan sa mga sakit-sakit, nga mo may galay sintomas ni COVID. See? Tarawang relasyon. Kulang ka tuog, weak ang imong immune system. Dalit ka ubhon, dalit ka sipunon, dalit ka kalinturahon. Okay? Makakaon lang ka may galag, gibatugag langaw ng imong pagkaon na, gadaot na rin mong tiyan. Di ba? So, kini siya may galag, mauna ang relasyon din ha. Now, kinahanglan ang atong immune system boosted. That is why sila, dapat inom kag vitamin C, no? Para di ka may galag dali masipon. Tama na. Pero kuwang kag gihapon, bisag sa ni mo inom vitamin C. Kuwang kang to na iuban sa bahin sa imong lawas may gila nagikuwang di ba so ang trabaho ani tabangan gyud ka may gilang mahikatog that is why mga kaigsuonan na to kung kamo magtumar o take ni islipasil ayaw mo drive magtang recommended ni siya dapat gabi ilang ninyo inumon kanang dahil na kag tog para tuloy-tuloy lami kayong tog okay mao ni siya may kalang produktuhan ang produkto ga-recommend lang nga kini siya may kala dili gina-recommend para sa mga
buntis. See? May mga restrictions sa mga gapasusong nga mga inahan, lactating women. Alright? O kadto may gilang doon ay mga steroids na may bugol-bugol without dire ginasulti dire nga dili ni pwede niya. But all the rest pwede. Kung sir wa magoy gibati pwede ba kung moinom ni ana? Why not? Nganong dili ka pwedeng maka take nini. Kini siya may gila food supplement. Okay? Dili ni synthetic food supplement. Supplementohan may gila ang ato ang kakuwangon sa ato ang lawas. Kini siya again mga kaigsuunan, i-try ninyo. Kung dili mo effect nga na sa inyo, ayaw na dahil gamita. Pero ang mismong testimony, personal na ako na istorya, siya tumar ka ba na anak? Ako? Yes. Nalison man ako mo ingon in general nga ingana. Kung usay ko na obserbahan mo na ako yung istorya pong isa, ingon niya siya, okay yun di ay kaayo sir. Okay? Gagamit siya. Bago lang. Natong nakalabay ng adlaw lang siya nakabaton ani. Niya, gisuwaya niya. Siya, okay kayo sir Murag, nagalo pa, mahimbing daw ang tulog niya. Himbing ka dyan. Lami ang tulog. Mahimbing ka pa. Nabisaya na itong dako, managawag ka pa. Mahimbing ng tulog. Saba dyan. Na lang, lami ang tulog. Mahimbing. Oh, di ba? Ay, nako. Oh, ito. Bitaw mga higala, timing na gyud nga, amot lang kung gisadya ang panahon. No? Wala siguro, kaya ako'y pabuton, bahala, kaya diyan, bilato ni na ka, basta wak lang tayo ibati in general, di ba? Pero sa aman mo, ano na? Prevention is better than cure. Ato na lang, may galang preventahan. Who knows? Pero daghan na mga kaigon may gila nindot ang epekto ni ani. O di ba? Yan. Makatabang kining ni may gila nga minus ang imong stress. Stress kabalo ba mo sa stress may gila dili lang kay magka-COVID ka. Hinungdan pag ng stress sa mga suicide, sasakit di ba? In general, may mga daghang stress kay mga tao may gila nga adto na mo padulong sa suicide. Dako kay tabang ni siya mga kaigsunan nato, no? Marelax ka din hinini o again napakanamit ang atong paghikatuog. Ayan, islipasil mga kaigsunan, mapalitan ninyo sa mga nagunang mga boteka, no? Papalitin niyo na sa Roa Drugstore, papalit po na ninyo sa kaning ni may lang Mercury Drug ba? Okay kayo papalit na ninyo dili lang sa Mercury Drug mga kaigsunan. Apil pa ninyo sa Tisco Drug, sa Ilto Drug, Bangkirohan Drugstore, ACT Pharmacy, Brea Pharmacy, Coastal Pharmacy, o bisa na sa Raymid Pharmaceutical. O sa uban pang mga butika may gala, bisitahan na ninyo, pwede ninyo mapalit. Alright? Mabalik tama sa muslanong nga pahibal. Alright, balik tayo may gala sa nabiling pipila ka mga gutlo na to sa to pag-iuban-uban mga kaigsona na to. Doon ay dagang mga kapangutan na pwede mo inom ang sleep pasil sardine doon na ay goiter. Alam mo tayo problema ani kay una food supplement man ang mas maing gitabangan ni ani mga kaigsunan. Ang dili lang pwede din buntis. Okay? Katong mag-drive ayaw gyud kay makatuog ka. Basino madisgrasya ka katong operate og mga heavy equipments basi nang imuhang ay madakdakan hinuuna nang imong i-operate. Makatuog ka dili pwede. Highly recommended gyud nga dili pwede kana mag-drive o mag-operate og mga heavy equipment. Buntis ang advice is that dili pero doon mo sa inyo mga doktor kung okay ba ni ani una food supplement man okay? Yan sige nala irutas pagpadayon nato sa atong pakiuban-uban pilay presyo ana. Di ko katubag pilay presyo yun. Kaya musulti ko nga rin, kablo ka, una sa butika, siyempre naaman na sila yung mga add-on sa gitawag na ito, may percentage add-on para silang profit. So, di ko kasulti anak kung pila. Kamu na lang dito sa mga butika, anak na lang. Eh, may kong piso, hinali dito ng 50, di natapos na ko. O may kong piso, example lang
Una dito 75 centavos, di natapos na pud ko, di ba? So, ang ako lang din ipasabot nako ninyo nga naa ni siya niya. Dako kay tabang nato, ilabi na nining panahon nga tubang tamay gala nining pandemya. No? Kaya napakanindot ani kaning bilatunin eh. Anang uban i-research ninyo ibang content ana. Pero ang akong inaapas ang melatonin. Tungod kay mo ni may gila subject sa clinical trial. Pero mga panahon na nga mismo may gila ang DOST, Department of Science and Technology, nagahin sila may gila 9.8 milyones ka pesos budget alang sa clinical trial naning melatonin. See? 300 ka mo partisipante may galang ilang ikinanglan sa gobyerno labot din alang sa clinical trial niya ni para mibawaan lang kung unsa gyud ni ang sampit may galang makatabang nga rin nato. Ang tanan nga madagko nga mga laboratorio no nga ga-develop o tambal sa COVID o kanini may galang bakuna. Ilang usa sa mga ginaestudyuhan po nila kanang naa kay naana nga content mga kaigsunan. Pabitaw kay ingong kung hulog ng langit ba ni o na timingan nga niyaning pandemya. Alam nako, bahala kang islip pa sila ka, bahala kang usa ng mga bakuna ka. Basta wa lang ta ini pandemya pero naana ni. Di ba? Naana ni. Alright? Sige. Dala, iruktas pag padayon sa itong pagkikuban-uban, unsa daw kunoy brand, kuha ni siya, dili ni synthetic, no? Food supplement yan eh. Food supplement, generic ba daw ni? Kanang generic may gila, synthetic magyapon na, kaya lang yung generic na lang sila katong sa tawag nila mga termino nga ginagamit may gila to make it appear nga kana siya nga tambal kapareho anang mahalon pareho ra halos unod pero na lang sila sa ganinang isuat sa doktor magresita niya nasa silong umbusan na isuat po nila generic name. Okay? Ayan na siya. Ha? Sige. Ala irong tanin ni Megla samtang sa pikas gabahin. Sus na alam po yung dagang mga text messages nyo rin. Ako saan basahon ha? Bago nang bilin ng oras Megla. Ipadayon ako ning gantong isgutanan Megla kalabot anang issue sa kuan. Pakiko na gud in general. Kaya na ganito diri o nagsuwat si insani si Sir Peter Molina. Sa Facebook page may gala, kaya ngon siya nga rin sa akong kibi sa ilay. Actually, ang election 2022 pa. And besides, if ever kinsa mo daog sa election kung di ma-finish ang 52 long years nga rebellion, pareho rin gihapon kung walay peace, mo na ingon niya. Okay, so sa rebellion po siya may gala. Sa bagay kaning rebellion nato mga higala tama na 52 long years na ang ato ang ginatagamtam ani. Pero kining 52 long years may gala kani atong kapanahonan never nga nakadungutang ang gobyerno sige lagi ngong pag surrender lagi mo, di ba? Minus karong administrasyon. Kadungog banta sa una pang surrender mo, panganaog na mo, ay na mo din na mo. But after mag-surrender sila, unsa ron? Wala, mapon may galaghatag o offer ang gobyernong unsaon ni mga surrenderies. Di ba? Kumbaga, di masulbad ang ilang problema, but sa karon nga gobyerno, lahi. Okay? Unsa mo ang problema nga to kag bukid? Kidawdaog ko, gipapahawa mo sa among yuta nga gipuy ano na may balay. O, yung gobyerno nagpanghatag og balay. Di ba? Kato nakalabay lang si Mana, tungod sa kadagan siguro para nindot pa milang ilang iparapol. Pero diri sa Davao, kadagan ipanghatag may ilang rin sa syudad. Mga balay may gala sa atong as in hatag ha. Wala may gala ingutang lahi ang hatag, lahi ang utang or loan. Kaya ang hatag, wa kay expect o lauman nga imong bayaran. Pag ingong loan na kay lauman nga doon na kay hinahinayang pagbayad. Okay? So, differentiate na to na. Diri, sa tibok Pilipinas, ingon ni Anin Bagila, because this is a national program sa gobyerno. That is why kung nanawagan Bagila, mabitaw yun na ingon na to, sa may problema ninyo des bukid ron. At least kining uba, nakaamgo na, nga, marang di man mo yun ang among
kanunay gina pakigbisugan nga rin. Ano mo nahitabo na mo nga rin? Sige ra may enkwentro, sige ra may dagandagan, di so may noan kaon. Gakasakit na uban namong kaubanan, biyaan ra din na ibilin sa katong malabyan nilang balay sa sibilyan. Di ba? So, na-realize nila may galang siguro, inong lumita na, wala guro kadre na yun. Mga dako nila may galang leader. Ang nanggawas karon nga ilang ginasulti may galang, kumbaga, gidibulge nila what is the devil. Nga na din ni anak may gala sa sulod. Okay? Hindi sa ilang pag-divulge, iya may ilang ipangsulti kinsa nimo tawhanan nga kapatago. Gunuhay na may gala in open na address sa ingon ni aning patag ang uban na nga sa gobyerno. Pero ingon nila na anay underground nga kalihukan tuwa na sila dito silong. Kasuporta sa mga naangan sa bukid sa mga armado. Di ba? Pero nahuman ba kani sila gatabang ato sa bukid, nahuman ba may ilang problema sa mga ilang kapasan ug armalay o sa pangposil sa bukid? Wala. Di ba? Mawita may ilang ingon ng gobyerno panganaog mo. Abli ang kamot sa gobyernong agakon mo. Kung unsa nay problema, di masiguro mahatag tanan dahil but ang pinaka-immediate nga gikinahanglan para nang pamuyo lagi. Dahil uban, parehong anak ni Kulyamat namatay. Representante si yang mama si Congresswoman Eufemia Kulyamat. Sabayan muna niya ang iyang anak namatay sa enkwentro sa mga kasundaluhan dito sa Marihatag, Surigao del Sur. Karon sa news kagahapon may galaming gawa sa Philippine Daily Inquirer ingon sa CHR, sabot po ining CHR Commission on Human Rights. Okay man na. Siya may gala usa ka Constitutional Commission nga ang konstitusyon gigaingon nga naani sila may gala para mo-attender sa mga taong inabos. Actually, ang CHR sa totoo lang, namugna ni may gala 1987 kaning konstitusyon kay tungod atong abuso militar lagi kaniadto. So daghang mga ingotang na biktima sa abuso militar kaniadto mo nang ilang gisulod na may ilang ang himutag komisyon, constitutional commission gini para di mapapahawa may sa presidente, di mapabungkag sa presidente. Mga bright boys tong uban tungod kay daghan may ilang mga tagagawas kaniadto, ang uban na askalihukan mismo nag-go against kang Marcos. Pag lupa ni Marcos gi-incorporate sulod sila ani okay man because of kanin maprotektahan ang mga abuses ama man na. Pero sa pag-irog sa panahon may gala kadang mga abuses nga ginaingon wala naman na siyang mga abuses karon. Number 1 ug naay mga abuso mungadto ka may gala ilahang commander ang uban ana mag-report ang commander ipatanggal diretso i-court martial. Di ba? Pag muadto kag pulis na may galay plea, People's Law Enforcement Board, daghan pang mga pwede nimo matuan pahit kag reklamo may gala sa mismong IAS. I mean, daghan ang pwedeng masumbungan nato sa pagkakaroon. Ug intap meaning amping na ba? Kanang mga naamay gala sa gobyerno labi na naa sa men in uniform karon. Okay? Por eso lahi ang gobyerno kaniadtong nakalabay ug dili kasamtangan ng pang-gobyerno nga kining gobyerno ha may gala naging totoo sa sinasabi nila obatining peace. Ikabuto nato ang kalinaw. Kaya mong naas bukid o sige kapila ka mga peace talks may galang ina-offer pero nagabalda, nagakabaraw. Ngano? Kay naay mga talking points may galang gustong i-insert yun yan, hindi makaya may gala sa itong gobyerno. Nga nung i-post man ta diya sa wall, nga wa na tayo room para sa ato ang atrasan. Di ba? Pag i-post ka sa wall, wa ka na room atrasan mo, what will you do? Kumbaga, you have to fight. Ano na lang, in the case may gala sa gobyerno, without may room, pwede na akong mag-backstep kung ito,
or maka-lean-on, makasandig, o sa may among buhaton niyan eh. Di mo yung gobyerno, ang uyon na lang, kung di man maunay baruganan sa gobyerno, mu-adhere, dapat ang baruganan sa gobyerno, mu-adhere ta what is according to law. Pero kung more than what is being enshrined sa balaod, labi na sa itong konstitusyon, mahimong ang konstitusyonal, may gilang aksyon. So, palpak. Paltos. Walay, pistok-pistok na. Gobyerno na ito ni Santangan. Mismo si Presidente Duterte, nag-offer kang Juma Sison, ang ilang pinaka-founder sa CPP-NPA to as Netherlands. Katago nga ito mga higala nga kay gilotos daw kuno siya sa panggobyerno. That was sa kapanahonan may higala ni Marcos. Tinuod, gilotos yun sila. Because nibawaan man sila may higala nga sila mismo ang underground, buhat o underground, purposely to topple the government. Gilutos yun sila. Doon ay political persecution. That is correct. Nagtong kapanahonan. Isundan sa uban ng mga panggobyerno. Kalimtan na lang nato itong uban panggobyerno. Here is now the new government. Na gusto mong maghiusat ang rin. Tanawa bitaw mo. MNLF, dili pa na may panahon ni Presidente, previous mga panggobyerno, dili na kayo problematic ang MNLF. Di ba? Ang problematic before may sa after sa MILF, siging gira, patay din na. Labay pa si panahon ni Estrada, gimumbahan pa itong ilang kampo dito sa Abu Bakar. Nahuman ba ang problema sa MILF? Wala. Di ba? Gahimo sila may gilag mga negosasyon. Pila katuig ang negosasyon po nila si MILF. But only in this administration na silyuhan mga higala ang ilahang panag-istoryahan. What happens now? Kung saan nito ba? Tanawang MILF mga higala. Doon na sirang sarili nilang ipadagan ng ilang gobyerno. Under sa umbrella sa ato ang nasyonal na panggobyerno. You see? Kung makig-istorya og tarong, basta dili lang inutang idusok na lang nimo sa pader nga wa nay matrasan may gila ang gobyerno. Kay naamoy mga gustong buhaton, dili gina din hapon mo gibuhi ang gobyerno. Classic example, kaniyo, MILF, unsa ingon sa MILF silang proposal, hard stand sila primero. Yes, sige, negosyata, tanan mga terms of reference. Ilang gisgutan nito. But uso sa mga gusto lang nagigila sa MILF, na dapat na sila armed forces, na sila sariling police, na sila sariling kanini ang sundalo, no? Ingon sa gobyerno, tika, mukhang hindi pwede yan. You are creating a government separate from the republic. Why? Because the Philippine Republic is the only government nga mag-exist diri sa ato ang diri sa Pilipinas, ang ato ang armed forces. We only have one armed forces. We only have one PNP. Okay? Para sa Pilipinas. Now, kung maghatag ta sa inyo, okay, go na to ni inyong sariling padaganon nga panggobyerno din ha. And maghatag mi og inyong kaugalingong armed forces, maghatag mi kaugalingon ninyong police. So kumpleto na mo. And therefore, mahitabo na niya na, doon na pwede na ninyong i-assert nga tinuod na amoy gobyerno nga i-assert ninyo mag-separate na mi. Kumpleto na mi. We have our government, na aming people, na territory. Kani importante, kari may pauanay ninyo may gila kung may studio kag political science. Okay? Na kay katawhan, na kay gobyerno, na kay katawhan, na kay teritoryo, na kay sundalo. Of course, na kay tinubdan para sa inyong kinitaan. Kana lang diha may galadaan sa kuan. Kanang Ligwasan Mars, hangtod karon. Ang oil deposits din ha, including ang gas na katong gabuga des basa kanina.
Okay? So, ganang mga resources na. Tanawalo, sa primero ga-hard stand sila. Di pwede. Dapat ami. Kani, kung saan na lang ni amo ang armed forces, kani amo ang mga fighters. Naman ay fighters sila. Nga sige, kagira, may gala sa una sa itong mga kasundaluhan diya. Sa may Cotabato area. Ga-hard stand sila. Why nahitabo? Pila ka tuig may gala in the making. Why nahitabo? Di ba? Pero look, nisulod karon may gala gobyerno, ilang giplansa. O ingon si Presidente Duterte, watay problema diha sa uban ninyong mga demand. We can forgo sa mga demands ninyo din na. But we cannot give up with sa claim sa gobyerno nga we have only one armed forces. We have only one organization of PNP. We cannot give you all of this because when we give you all of this, you are making your own government and therefore you can separate from the Republic of the Philippines. That you cannot do that. Why? Because ang Pilipinas may gala composed of island and islets. And ang lugar nga inyong gi-claim as your territory is part of the Philippines. Nadugay na sabtan man po, daghan man po sila biglang mga maayo ng abogado din na mga membro sa atong MILF. Kasi sila meeting po. Kanay proposal sa gobyerno, meeting sila. Isa mo sa ni mo hard stand, magkadaghan, magkadugay panahon, magkahurot, magkadaghan, kinabuhi makalas. Why mahitabo? Mao na may galay nahitabo sa atong mga amigugod nga naa dinas bukid. Mo na problema, look, tapos na ang sa MILF. Tanawa, ang ilang kinabuhi nga ito may gala, dili na ka ng gira-gira. Ang gagira-gira din ha, mga BIFF, lahi na po na siya nga faction. Pero smallest faction may gala sa armed forces, nga nagsiak po na sila sa MILF. But I doubt nga ang gobyerno may gala muhatag pag lain pang matang sa unsang klaseng pakignegosar. Sila may gala mga i-consider gina siya as enemy of the state. BIFF. Okay? Including may gala karon kaning mga NPA. Ang problema mo din na kaya ang ilang mga gobyerno, ang ilang mga legal fronts, di may gala mo giveaway. Gusto din nilang ipanghimugos nga sa na ilang gustong niya magsigig pang recruit. Looy kay tao ni mga recruit. Operitan may gala sa mga sundalo, mga matay man yun. Na kung ang sundalo paminaw nila lisod, mo request ram ng air support. Paluparan ka din na may gilang aeroplano. Sabi, dag-anan ni mos gobyerno in town. Di ba? So, that's it. Oo na. May paglantaw ni Simeon Bungabong, ayon buntag siya din. May buntag po ninyo din na siya. Okay? Daghan mga, ino na tong, kaning, sa insurensiya na to caused by kining atong mga kaigsuan na sa New People's Army. Ang ilang may ilang partido ana Communist Party nga gituhuan. Inya ang ilang doktrinang ginagamit nagpabilin pa may gila ang iya ni Mao Zedong o katong kang Lenin mga Leninist theory o kato pang kang Karl Marx. Okay? Mga Marxist theory. Amo nilang ginapang sunod paghihapon. Di na mahitabo na. In fact, sa Tibok Pilipinas, may gala, it's almost ma-extinguish na. Nagkapapa na ba? Nagkapala na siya. Look, China. Okay? Tanaw ninyo China. Sa una may gala, pag mag-ingong kag China, lisod na kayo mga to may gala sa laing mga dapit kay ang unang-una China komunista. Diba? Which is correct. Communist Party, People's Republic of China, may gala ang ilahan din ang ilang yun. Communist ang partido nila, komunista ng China. Okay? Partido na siya political party. Nothing wrong with having that. Ang lisod din ha, may gala kung katong mga theory, mga pangtuhuan nila that by gaining
sa unsay gusto silang mahitabo is to wage war against sa the Yuri government. May tabo niya na may galang dili pwede. The Yuri is the Yuri government. You are claiming as having you have a government nagingon yung we are a de facto government. Kaya po sila gobyernong i-claim. De facto is illegal but ipasabot against the government. Now, unya na mahimo may galang the Yuri government kung mo daog mo sa pagpakigbisog. But sa karong panahon na kung imong tanahon mga kaigsuonan, I doubt kung mudaog ka sa pakigbisog nimo o pagibatok sa gobyerno. Di ba? Luoy lang ng mga kaigsuonan na itong nangamatay. Di ba? Sige. O tayo mahimo, gobyerno may gila, mubarog yun na siya as the Yuri government. Na siya ay mga armed forces na po siya may gila organisasyon sa mga pulisan. Uban pa para protektaan may gilang gobyerno di Yuri. Meaning legal na pang gobyerno. Alright? Yung pang text messages nga rin, pero di na tumapas. No? Bayan-bayan na itong oras mga kaigsunan. Dinhin lang tataman. No? Urot na itong oras din eh. Ugma pohon. Katong by the way, ano ako mahigpit malimot matapos nga rin. Katong kapangutan-anan bahin sa atong introduce ninyo mga produkto may gila ha. Pwede na mo ato mo text sa akong personal hotline. Balik-balik ko na ko ha, kadua. 0907-121-8504. 0907-121-8504. Para kay pag humana ko, bilin maguna mo niya mo hotline na rin. So kung diri mo mag-text, di na ako may gala na mabasa. Okay? Di ko ka-reply kay di man ni bilin iyam ni sa estasyon kaning 0922 katong 0907-121-8504 ako na siya nga personal number. Pwede ta mo ma-replyan dinha. Okay? So dito na lang mo text sa mga pangutana kay daghang mga pangutana kalabot din ha. Sige. May galang mo panos nang tulo manong buhay gotodo kauban ni Rapido Istong Nestor Cabales. Daghang pa mga impormasyon, balita o paghisgot sa mga issues mga higala ang mahatagang pagtagad din. Okay? May gala ko nila mo pasalamatan magkubanan na to ming abag sukad pa kaganina may gala sangan sa Tibok Persa sa Radyo Rapido. Sa pagbanguna may gala sa mong General Manager Attorney Nick Banga uban sa mong KBSI Consultant Rapido Istong Nestor Cabales. Ako na inyong alagad sa kanginan, Lindon Katulong. May gala akong magpasalamat ninyo, magbilig o sa kulipayong buntag. Good morning. Dalay ko ng Diyos.